Wala, sampataw na gyud. Kay ang ato magkasamang DOJ Secretary nga si Boyeng Rimulya, Crispin Jesus Rimulya, interesado na mahimo magkakasama nga ombudsman sa atong nasod Pilipinas. Presko na kaayo ko. Sampataw na. Dayoy pag-usab na dayoy Hulyo na uno oy. Ha? Kasampataw ba nimo? Ay sige dihag pang pebaw nako nga presko. Mao nay balita magkakasama karon. Nga interesado si Department of Justice Secretary Crispin Rimulya nga mupuli sa Moritiro magkakasama karong bagabuana nga si Ombudsman Martires. Doon rin sa straight to the point. Wa pa day ka matagbaw sa imong pagka DOJ Secretary Boyeng? Oh, tama yan. Di ba? Gikan ka pagka congressman sa usas baga distrito diha sa Cavite. Paglingkod di Bongbong. Wadi mo gitiwas ang imong termino. Kay giupiran ka sa ato ang presidente Bongbong Marcos Jr. sa posisyon pagka DOJ Secretary. O niya karon matod pa nimo okay ra kaayo ang DOJ. Daghang natagag justisya sa imong paglingkod ang imuhang opisina. Lakip na pod ang paghatag ninyong justice. Ngadto magkakasama nga former President Rodrigo Duterte. Diba mo tayo niya? Ambot og justice batong tuwa. Inyo mang gisurrender magkakasama ang kanhi presidente itong nasod Pilipinas. Dito justice, no? Di ba?